Hi! Kabalo ko sa mga una. Unsa ni siya nga channel? Discovery Channel? Cooking Channel? Unsa niyo pagtuo sa ko Irwan Yusuf? Judian Santos? Juday? What's up guys? Kung anawa guys, kinaabtan naman sa kong kalaay. So ako lutuan si Jomie Hospital og si Beshi Cake. Jom, Beshi Cake, unsa niyong ganahan kanon? Ikaw. Beshi Cake, unsa may kanon na to ron? Notch! Noche Buena! Merry Christmas! Kasi pag gawin sa Noche Buena na, siya nung na, ang Noche Buena ba daw, Christmas ba daw, Valentine's? Birthday! Kaya nakahisgot man mong Noche Buena noon ya. Kada Noche Buena, naman gina isa ka putahe nga di kin mawala. Tagna, unsa nga putahe be? Spaghetti! Spaghetting pababa, pababa ng pababa. Spaghetting pataas, pataas na pataas. So ato nang sugdan ang pagluto og spaghetti. Siyempre, para makaluto og spaghetti, kailangan ka og pasta! Siyempre, kung naay pasta, napoy pasta sauce! Ug ang ikatulong nga kinahanglan para makumpleto yung spaghetti, kailangan kag gahi, ligon, taas, na sausage. Siyempre, kung magluto ka, kailangan dyan ka mag-pray. Kaya para sa mga kalag, sa mga germs nga imong pangpat yun. So, naabot lang kita sa point na to nga magluto na tanong, so kailangan ta og tad. Charan! Siyempre, kung magluto ka, kailangan ka og kani. Jom, ano tinatawag ani Jom? Nakalibog ko. Sinaw nga nila, Mumbai? Ay, garlic. Ay, English. Karon kay murag okay naman atong mga ingredients no, so ato nang painiton ang pasta. Kay tungod kay nainitan naman nato atong pasta, ato na ni tataron ang notch ay ang sausage. Karon maibaw-an na ninyo unsay matabo kung mag-cheat mo si mong girlfriend. Busa ayaw mo pag-cheat on your girlfriend. Suggestion po lang na ako no, sa mga baby girls dyan no, kanang pangitag mo uyab nga kabalo mo luto kay sudan gani yang palamian ikaw pa kaya in the afternoon. Karon kay nagbukal na atong tubig ato na po butang ang pasta kay kulangan na to tong painit ganiha. Kaya humana na magluto atong pasta, sugdan na atong luto ang pasta sauce. Para makaluto ka sa pasta sauce, kailangan ka og oil. Karon nga init-init na imong oil, blisingan na nato sa garlic. Once nga murag humot-humot ng atong mga garlic, lutoon na nato atong mga notch, ang atong pang Noche Buena. Karon nga luto-luto ng atong sausage, ato nang ibutang ang sauce. Charan! Kaya naabrihan na nato tong sauce, ato na nang ibutang para makompleto na ang spaghetti ni Glenn. Siyempre ang atong finishing touch. Lami ang notch, este sausage. Thank you guys paglantaw, like kung ganahan mo sa video, subscribe kung ganahan mo video, shoutout kung ganahan kay si Anya. Kanang karon kay ato nang patilawon si Beshi Cake sa akong spaghetti. Unsa may imong maingon dai sa ato ang resident chef? Kailangan juga makabalugin sa galuto. Ito siyang itugan, Jom. Yes, itugan ang nagtudlo jud sa imo kung kinsa nagluto. Little chef, okay na ka nga. Gawas ka little chef. Ratatouille, malay ka ba eh? Oh, 1, 2, 3!